ang Espiritu Santo maghahatag sa kinabuhi. Gipadala sa Dios ang Espiritu siyang anak nganhi sa atong kasing-kasing nga nagtuaw, Aba, Amahan ko. Galatia Kapitulo 4, versikulo 6. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Kinsa nagagikan sa amahan og sa anak, uban sa amahan og anak, gisimba siya og gihimaya. Misulti siya pinaagi sa mga propita. Diha sa Credo sa Nicea, atong gipadayag ang lig-ong pagtuong Katoliko bahin sa Espiritu Santo. Kinsa uban sa amahan ug sa anak, mao ang buhing Dios, ang Santissima Trinidad. Sama nga ang ikatlong bahin sa Credo, naghisgot sa Espiritu Santo ug siyang mga lihok. Dinhi usab ning katapusan og ikatulong bahin sa Katesismo, mao gihapon ang atong tukion. Sanglit isip maghatag sa kinabuhi, ang Espiritu Santo naghatag kinabuhi og nagahom sa simbahan sa iyang kinabuhing sakramental og sa pagkabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Kining tulo naglangkob sa katapusang bahin sa Credo og nining Katesismo. Kining uluhana mahitungod sa Espiritu Santo nagdugtong usab sa ikaduhang bahin mahitungod sa kinabuhing matarong uban nining ikatlong bahin mahitungod sa pagsimba. Kay diha lamang sa gugma sa Dios nga gibukbo sa ato mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Roma Kapitulo 5, versikulo 5, nga kita makabuhat og matarong og makasimba sa tinuuray isip mga tinun-an ni Kristo. Gawas pa, sulod kanunay sa Kristohanong katilingban, ang simbahang lokal nga kita makasunod kang Kristo diha sa atong kinabuhing matarong og pagsimba. Kay ang Espiritu Santo nagdala ni adtong nagatuo kang Kristo sa bag-ong kinabuhi. Siya nagatigom kanila ngadto sa usa ka katawhan sa Dios. Kitang mga Pilipinong Katoliko, nasayod nga nahimo kita mga Kristiyano og sakop sa simbahan, kay gibunyagan kita sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Sa gagmay pa, gitudluan kita sa pagpangurus sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Busa, sa sayo pa, gipaila na kita sa mga persona sa Santissima Trinidad. Apan alang sa kadaghanan nato, ang Espiritu Santo nagpabiling personang hitaligaman. Ang Santissima Trinidad sagad gitudlo nga usa ka misteryo nga dili matugkad. Mao nga wala kini makatandog pag-ayo kanato bisan diha sa pag-ampo sa yanong Pilipinong Katoliko. Lahi sa mga pangilin sa Pasko ug sa mahal nga adlaw, ang sa Pentecostes ug sa Santissima Trinidad, makadanig gamay lamang interest ug devotion. Ang mga pangilin sa Santissima Trinidad o sa Espiritu Santo, hitabunan paggani sa mga popular nga kasulugan sa mga santos nga patron sa lungsod, sa mga debosyon kang Maria, sama sa Flores de Mayo o sa pista sa Sagrado Corazon. Ang kulturang Pilipinhon puno sa nagkadiyang espiritu, apan lubog usab ang panabot kanila o sa ilang mga lihok. So sa kabahin, ang Pinoy maokit-okiton sa mga mananambal, faith healers, o sa mga kahiblungang hitabo. Ang mga gitahong pagpakita sa mahal nga birhin o ni Santo Niño, kanunay dugukan sa mga tao. Apan sa laing bahin, gamera ang maikag sa pakisusi sa mga espiritu, discernment of spirits. 1 Corinto Kapitulo 12, versikulo 10, o sa awhag sa kasulatan, sa pagsulay sa mga espiritu, aron pag-ila kung sila gikan bagayad sa Dios. 1 Juan Kapitulo 4, versikulo 1. Hinuon nining pila ka mga tuig daghang mga Pilipino nga nakakaplag sa Espiritu Santo. Ang mga charismatic movement sa sulod og sa gawa sa simbahan, uban silang bunyag sa Espiritu, panambal, pagsulting laing pinulungan o susama niini, nakadanigdaghan nga kaniadto mabugnawon nga Kristiyano. Ang mga born again, aktibong nagsangyaw sa makagagahom nga mga lihok sa Espiritu Santo diha sa ilang kinabuhi. Kining kasinatian sa Espiritu adunay hinuoing lawom nga gamot sa atong Pilipinong kultura. Anay lawom nga pangandoy sa pakig-uban,
Ang Pinoy dali kaayong madani og matandog sa mga kasinatian nga gipakita sa mga awit ug sayaw. Sagad mahulagway nato nga kining natural nga kadasig ug kaikag nagagikan sa kinaiyang Pinoy nga kursunada o may lakas loob. Apan ang pangutana sa pakisusi og pagsulay nagpabilin. Kining tanang panghitabo tinuod bagayod nga buhat sa Espiritu Santo? Unsaon nato pag-ila? Ang tubag kining uluhana motuki pag-una sa nagbantayog nga suliran unsaon sa pagsusi sa Espiritu sa tulo ka lakang. Una, asa nato pangitaa ang Espiritu ug unsay gibuhat sa Espiritu. Ikaduha, unsa ang mga dagkong babag nga hisgutan. Ikatulo, ang mga paagi sa pagbuntog kanila aron masusi ang Espiritu. Ang ikaduhang bahin nining uluhana muugmad og 5 kanatad sa mga kalihukan sa Espiritu. Ang mugna, ang kasaysayan sa kaluwasan, si Kristo, ang simbahan, ug ang matag usa kanato. Unya ang ikatulo o katapusang mubong bahin mutuki og kinsa ang Espiritu mismo. Ilabi na diha sa Santissima Trinidad. Unang lakang, asa man nato pangitaa ang Espiritu. Aron masad kita sa Espiritu Santo, kinahanglan tutukan nato pag-ayo una ang mga lihok sa Espiritu sa kinatibuk-an sa atong kinabuhi. Kini nagkulugan nga tun-an nato ang atong mga personal nga kasinatian ubos nining tulo ka panukaran. Una, ang anaa sa sulod nato nga mga kasinatian diha sa atong mga hunahuna og balatian. Ikaduha, ang mga interpersonal kung inambitayng kasinatian uban sa atong banay og kahigalaan. Ikatulo, ang atong buhat og kinabuhi diha sa katilingban og sa parokya. Ana dinhi sa atong awtoridad inadlong pagpuyo nining tulo ka panukaran nga atong hipalgan ang Espiritu Santo o giunsa niya paglihok dinhi sa atong kinabuhi. Unsa may gibuhat sa Espiritu? Diya sa labing lahom nga panukaran sa atong kasinatian, ana nato maila ang atong mismong pagkapersona. Giunsa man sa Dios og nining tungura sa Espiritu Santo pagkalambigit sa atong pagkapersonal. Ang krido nagtanyag kanatog tin-aw nga tubag pinaagi sa pagtinuog. Una, kinsa kita? Ang atong pagkamao diha sa Dios atong Amahan nga nagmugna kanato ug nagsagop kanato nga iyang mga anak. Ikaduha, unsay atong gibuhat diha sa Dios nung anak nga gipadala sa Amahan aron mahimong usa kanato. Galatia Kapitulo 4, versikulo 4 hangtod 5. O pagtudlo kanato unsaon paghigugma o pagkabot sa pasaylo sa atong mga sala. Kulusa Kapitulo 1, versikulo 14. Ikatulo, unsay atong mapaabot sa Espiritu, isip sinagop din kita makatuaw, Aba, Amahan. Nagsaksi siya uban sa atong Espiritu nga kita mga anak sa Dios, sumusunod sa Dios, sumusunod uban ni Kristo. Roma Kapitulo 8, versikulo 15. Apan ang lihok sa Espiritu walay utlanan diha sa halapad nga natad sa Santissima Trinidad nga gihan-ay sa krido. Nasad bitaw kita nga ang Espiritu Santo mao ang tigdasig kanato unsay atong buhaton aron pagsunod kang Kristo. Ang anak gilamdagan niya ang atong pagkinabuhi sumala sa atong pagkaanak sa Amahan. Sa pagkatinuod, ang Espiritu naghiusa kanato uban ni Kristong nabanhaw og sa usag-usa diha sa simbahan ni Kristo. Ang Espiritu nagbuhat niini karon, og tungod ni ining iyang buhat, naglakaw kita matag adlaw ngadto sa ugma nga gisaad sa Dios kanato ang kinabuhing dayon. Si Kristo karon naglihok diha sa mga kasing-kasing sa mga tao pinagi sa gahom sa Espiritu. Dili lamang nag-awhag siya pagpangandoy sa kalibutan nga umaabot, kung dili siya nagbuhi, naglinis og naglig-on sa mainitong tinguha sa katawhan aron ang kinabuhi mahimong labaw katawhanon og antibukyuta muduyog sa maong tumong. Unsa ang gibuhat sa Espiritu nakapatingkag kanato sa duha ka kamaturan. Usa nga ang Espiritu sa atong pag-aninaw sama sa hangin nga atong gihanggab. Sama sa dagat din kita naglungilangoy.
Sama sa palibot din kita nagpuyo og naglihok og nahimutang. Buhat Kapitulo 17, versikulo 28. Ikaduha, nakaamgo kita nga siya usa ka personang Dios nun, ang gugmang personal samahan og sa nabanhaw nga Kristo kinsa nagpuyo og nakig-uban kanato. Ang ikaduhang lakang, mga kalisdanan sa pag-ila sa Espiritu. Dili kanunayng sayon ang pag-ila sa Espiritu Santo. Una, tungod kay ang Espiritu walay lawas, porma o dagway. Busa lahi sa amahan og sa anak nga atong gihulagway sama sa tao. Ang Espiritu atong gihulagway sa ubang simbolo sama sa tubig, kalayo, panganod, hangin o ginhawa, ularawan sa salampati, puti og inosente og tulin nga mulupad. Gawas pa, ang Espiritu kanunay nagalihok sa paagi nga dili bug-os, mudala kanato padulong, dili kaniya, kundili ngadto kang Kristo og samahan. Dili siya mosulti siyang kaugalingon, kundili usahay iyang nadungog lamang, gikan ni Kristo ang pulong. Juan Kapitulo 16, versikulo 13. Busa inay mo ampo kita ngadto sa Espiritu, sagad mag-ampo kita diha sa Espiritu, pinagi sa anak ngadto samahan. Ang ikaduhang kalisdanan sa pag-ila sa Espiritu nagagikan sa atong mga kakulangan. Una, sa atong hunahuna bahin sa Espiritu. Lahi kang Kristo og samahan, ang Espiritu dili nato masudong nga daw ana sa atong atubangan, kung dili ana sa sulod diha sa atong mismong kasinatian. Dili man kita maghuna-huna sa Espiritu nga ania sa atong ulo, sama sa usa ka hunahuna, kung dili hinuon daw nakaamgo kita sa iyang presensya diha sa kailadman sa atong kasing-kasing. Dinhi atong masinati nga siya naglihok, nagpahibalo kanato nga si Kristong nabanhaw og ang Diyos Amahan buhi og ania kanato. Si Kristo mishad sa iyang mga tinun-an didto sa katapusang panihapon sa Espiritu sa kamaturan, kinsa inyong mailhan kay magpabilin man siya kaninyo og anaa sulod kaninyo. Juan Kapitulo 14, versikulo 17. Ang ikaduhang kakulangan nga nagbabag sa atong pag-ila sa Espiritu mao ang atong maibugong hilig sa pag-angkog mga talagsaong espirituhanong mga gasa. Kita mga Pilipino hilig kaayo sa mga handurawan, mga milagro, mga panan-awon o mga panagna. Kining maong hilig nagdalagdaghang mga sayop nga panglantaw bahin sa Espiritu. Naglubog usab kini sa labi pang mahinungdanong mga yanong gasa sa Espiritu, ilabi na sa labing dakong gasa sa Diyos nung gugma. Galacia Kapitulo 5, versikulo 22, 1 Korinto Kapitulo 13. Ang mahimuslanong pagpakabana ni ining maibugong hilig, tingali maoy hinungdan sa usa ka tulokibong kamaturan. Gitudluan kita sa pag-ampo diha sa mahanamo, og pagtawag kang Kristo nga atong Ginoo. Apan wala man kita tudlui pagtawag sa Espiritu Santo nga atong Espiritu. Ikatulong lakang, ang pagsulbad sa mga kalisdanan. Unsaon man day nato pagtino nga makaila kita sa Espiritu Santo. Matinot nato diha sa balaang kasulatan, din ang tingog sa Espiritu Santo milanog diha sa mga pulong sa mga propita o sa mga apostol. Apan ang kasulatan kinahanglan pagabasahon og sabton sumala sa mga espiritu nga nagsugo sa pagsulat niini. Kini nahitabo diha sa balaang tradisyon nga gihatod dawat diha sa ordinaryong pagpanudlo sa simbahan. Pinagi sa gahom sa pagpanudlo sa mga kaobispuhan nga giagak sa espiritu ang tin-aw og tukma nga pagsabot na pahigayon. Sanglit pinaagi sa Espiritu Santo nga ang buhing tingog sa Ebanghelyo mulanog sa simbahan og pinaagi kaniya ngadto sa kalibutan. Masinati nato ang Espiritu labi na diha sa pag-ampo, kay dili kita mahibalo unsaon pag-ampo sa angay, apan ang Espiritu mismo nangaliya alang kanato. Roma Kapitulo 8, versikulo 26. Kita mga Pilipino nabantog sa atong daghang mga debosyon, mga nobina, mga adlaw sa pamalandong o sa atong mga santos nga patron. Apan sila mahimo lamang nga tinuod nga Kristohanong pag-ampo kung buhaton diha sa Espiritu o kamatuoran. Juan Kapitulo 4, versikulo 23.
Ang sukdanan ni ini mga debosyon mao ko nahisibo ba sa liturhikanhong pagsimba sa simbahan nga linamdagan sa espiritu og nakatabang ba sa pagtukod og paghiusa sa Kristohanong katilingban. Ang pisipito nakakita og mga timailhan nga sa pag-umol kanila isip nga gagmayng katilingban sa pagtuo ang mga Pilipinong Katoliko. Ang mga Pilipinong Katoliko karon maantigo nang mubansay sa mga debosyon sa katawhan uban sa nagkauswag nga paggamit sa kasulatan, mga liturhikanhong kasalugan, pag-ugman o katilingban sa pagtuo o sa pagsalmot sa mga katilingbanong mga isyu. Di lamang sa espiritu nga sa tinuuray kita maghiusa sa Kristohanong pag-ampo. Busa diha sa ikatulong Eucharistikanhong pag-ampo atong gipangayo, itugot nga kami nabusog sa lawas ug dugo ni Kristo, mapuno sa Espiritu Santo, og mahimong usa ka lawas og usa ka espiritu diha ni Kristo. Ang laing dapit sa pakigtagbo sa espiritu mao ang Kristohanong pagsaksi. Sukad pa sa sinugdanan sa Kristyanismo, hangtod karon ang espiritu naglamdag sa dili maihap nga mga santos, mga bulahan ug yanong mga Kristiyano sa adlaw-adlaw mga buhat sa gugma diha sa pagsunod kang Kristo. Ang uban gitawag pagani hangtod sa bayanihong pagpakamatay kon martiryo. Daghan pagyud gitawag sa paghalad sa ilang kaugalingon diha sa pang-alagad sa simbahan, pinaagi sa pagsulod sa kinabuhing reliyoso, og nagpadayag sa ilang mga saad sa pagpakabus, pagkaulay o pagkamasunuron, vow of poverty, chastity, and obedience, nga naghatag kanila gahom sa grasya sa pagpasan sa mga pag-antos nga gikinahanglan alang sa pagsunod kang Kristong gilansang sa krus. Karon kita kanunay makuratan sa espiritu, kay makadaghan kita nakasinati sa iyang mga lihok diha sa mga wala damha nga mga persona, dapit panahon og mga paagi. Alang sa atong kapuslanan, unsaon man nato pagtino niini mga lihok sa Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi. Nagkalinlaing mga pahayag nga nagkasumpaki nakaaghat ni San Pablo sa gitawag nga pag-aninaw sa mga espiritu. 1 Corinto Kapitulo 12, versikulo 10. Ang kasulatan ug ang tradisyong Katoliko nagtanyag kanatog pipila ka makatabang nga sumbanan ang espiritu. Una, kanunay moagak kanato ngadto sa pagtuo kang Hesukristo kinsa iyang gihimaya. Kanunay nagabuhat sumala sa kasulatan ug tradisyon aron makita ang iyang kahiusa, kamalungtaron o kamakanunayon. Ikaduha, naghatag o mga gasang espirituhanon ngadto sa tagsa ka tawo alang sa pag-alagad sa katilingban, alang sa pagtukod sa Kristohanong katilingban o panagsama, og nagbuhat aron buntugon ang mga panagway o pagbahin-bahin. 1 Corinto Kapitulo 1, versikulo 10, 1 Corinto Kapitulo 3, versikulo 3. Ikatulo, mailhan siya diha sa iyang mga bunga, nga gitala ni San Pablo, nga gugma, kasadya, kalinaw, makanunayong pagpailob, kaayo, kamanggihatagon, pagtuo, kalumo o kaputli. Galatia Kapitulo 5, versikulo 22. Ikaapat, matino pinaagi sa autoridad, o antok mang paggamit sa maggasa, ubos sa paghukom, niadtong nangulo sa simbahan, kansang buhatan, gitahasan sa dili pagwagtang sa espiritu, kung dili sa pagsulay sa trangbutang o pagmatuod unsay maayo. Og ang ikalima, makaplagan diha lamang sa mapobsanon. Ang Diyos nagsalikway sa mapahitason, apan nagdason sa mapobsanon. Santiago Kapitulo 4, versikulo 6. Karon ari kita sa pagtuon sa mga nagkalinlaing lihok sa espiritu. Unom kanataran, di naglihok ang espiritu ang atong susihon. Una, diha sa tibuok nga mugna, og ilabi na diha sa mga taong gibuhat sa larawan o kasamahan sa Dios. Ikaduha, diha sa kasaysayan sa kaluwasan sa piniling katawhan sa Israel. Ikatulo, diha sa kinabuhi, kamatayon ug pagabanhaw sa gisaad nga Mesiyas si Hesukristo. Unya atong susihon, giunsa nato pagsinati ang espiritu karon. Ang ikaapat, diha sa simbahan. Ang ikalima, diha sa matag usa kanato isip mga tinun-an ni Kristo. Ang ikaunom,
diha sa duha ka panukaran sa kinabuhi. Ang labing unang lihok sa Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios sa pagmugna nga naghatag pagkanaa sa tanan og kinabuhi sa may kinabuhi. Ang Espiritu Santo gihulagway nga usa ka kusog nga hangin nga mihuros ibabaw sa tubig sumala sa saysay sa Henesis. Henesis Kapitulo 1, versikulo 2. Gipaila siya sa salmista, sa dihang imong gipadala ang Espiritu, sila namugna, og imong giusab ang nawong sayuta. Salmo Kapitulo 104, versikulo 30. Sukwahi sa sayop nga pagsabot nga ang Dios mihunong sa pagmugna kaniadto, nasad kita nga ang Espiritu nagpadayon sa mamugnaong gahom karon o gipatunhay niya ang tanan diha sa ilang pagkaanaa. Sulod sa tibok kamugnaan, anaa sa katawhan nga ang Espiritu labing nagalihok sa espesyal nga paagi. Isip buhat sa Dios, siyang larawan og kasamahan. Ang unang mga tao gibuhi sa Dios pinaagi sa paghuyop diha sa ilang mga ilong, sa ginhawa sa kinabuhi. Naghimo kanilang mga buhi. Genesis Kapitulo 2, versikulo 7. Ang karaang imno, Veni Creator Spiritus, naglangkob sa tibok katawhan sa pag-ampo. Umarika, Espiritong tigmugna, duawa ang mga salabutan nga imuha, puna sa langit ng grasya ang mga kasing-kasing nga imong gimugna. Alang sa mga Pilipinhon, ang Diyos isip tigmugna mao ang labing popular nga hulagway. Ang pisipito nagpunting og bag-ong hulagway sa mamugnaong gahom sa Dios, ang iyang Espiritu nga naglihok sulod kanato. Nagmantala kini sa masilakong gahom sa katawhan, people power, isip pag-ila sa mga panukarang gasa sa Dios nga mao ang kagawasan og katungdanan. Ang Espiritu Santo kanunay nagalihok diha sa kasaysayang tawhanon, sukad pa sa pagkahulog sa unang ginikanan hangtod karong mga adlaw. Diha sa Espiritu, si Abraham nakadungog o mitubag sa tawag sa Dios. Ang Espiritu nagpundok sa 12 ka tribo ngadto sa usa ka piniling katawhan. Naglamdag kang Moses sa pagpangulo aron paglingkawas sa mga Israelita gikan sa Ehipto, ang balay sa kaulipnan. Si Jose may usa ka tawo nga gigasahan sa Espiritu sa Dios. Genesis Kapitulo 41, versikulo 38. Ang katapusang pulong ni David, ang Espiritu sa Ginoo nagsulti pinaagi kanako. Unang Samuel Kapitulo 23, versikulo 2. Diha sa basahon sa mga maghuhukom, ang Espiritu miyanha kang Otaniel og Jepta. Maghuhukom Kapitulo 3, versikulo 10, Kapitulo 11, versikulo 29. Og milukop ni Gideon, maghuhukom Kapitulo 6, versikulo 34. Labaw sa tanan, ang Espiritu misulti pinaagi sa mga propita aron pagbag-o sa piniling katawhan. Dunay duha ka panagna na ugmad. Ang usa nagpunting sa pagpaabot sa Mesiya ug ang usa nagpahibulo sa usa ka bag-ong espiritu. Isaiah Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod 2. Silang duha nagtimaan sa pagtuo sa mga nanghibilin, ang mga laot ni Yahweh nga nagpaabot sa malaumon sa kaupayan sa Israel o sa kaluwasan sa Jerusalem. Lucas Kapitulo 2, versikulo 25, versikulo 28. Pinagi sang Espiritu ang Diyos misaad ngayang pundukon pag-usab ang nagtibulaag nga katawhan o maghatag bag-ong kinabuhi sa mga bukog nga nangauga. Busa nag-ingon ang Ginoong Diyos ngadto sa nangaugang bukog, "Tan-awa, magdala akog Espiritu diha kaninyo, aron kamo mabuhi pag-usab." Ezekiel Kapitulo 37, versikulo 5. Sa katapusan, diha ni Propeta Joel, ang Diyos misaad, "Ibubo ko ang akong Espiritu sa tanang mga tao, mga anak mong lalakig babae sa panagda mo pahibalo. Mga tigulang mo nangandoy nagdamgo, nangitag pananawon ang mga batanon mo, bisan gani sa malalakig babae nga ulipon. Niadto mga adlaw ang Espiritu ko pabuhagayon." Joel Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod 2. Kining malukupong pagbuhagay sa Espiritu mahitabo diha sa gisaad nga Misaya. Busa si Pedro mipadayag siyang wali sa Pentecostes. Binayaw sa tuong kamot sa Dios
Si Jesus unang nakadawat sa gisaad nga Espiritu Santo gikan sa mahan og unya iyang gibubo kining espirituha nganhi kanato. Buhat Kapitulo 2 versikulo 33. Sa ingon, ang gitagna nga saad sa pagbubo sa Espiritu nahingpit pagkatuman diha sa kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo Jesus, atong Ginoo og manunubos. Atong hanayon sa lakbit nga lihok ang Espiritu diha ni Jesus sa upat ka mga lakang. Una, ang pagpangandam. Ikaduha, ang katalimbanong pag-alagad ni Kristo. Ang ikatulo, ang iyang misteryo sa Pasko. O ang ikaapat, ang iyang misyon kauban sa Espiritu. Ang pagpangandam, si Birhen Maria. Ang Espiritu nag-andam sa pag-anhis sa manunubos diha sa duha ka persona. Ang una, mao si Maria. Ang Espiritu nag-andam kaniya nga mahimong inahan sa Dios, Theotokos, pinagi sa pagpuyo diha kaniya, sukad pa sa unang takna siyang putli nga pagpanamkon, sulod sa tiyan sa iyang inahan. Sa pagpahibalo, si Gabriel miingon kang Maria, ang Espiritu Santo mokunsad kanimo, og ang gahom sa labing halangdon mulandong kanimo. Lucas Kapitulo 1, versikulo 35. Busa, ang atong Ginoong Hesukristo, alang kanato og sa atong kaluwasan, nagpakataw gikan ni Maria, ang birhing inahan sa Dios. Puno sa Espiritu Santo, si Maria mituaw ngadto kang Elizabeth, yang ig-agaw. Nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, og nalipay ang akong kalag sa Dios nga akong manluluwas. Lucas Kapitulo 1, versikulo 46 hangtod 47. Busa diha og pinaagi ni Birhen Maria, ang Espiritu Santo, una, nagtuman sa makaluwas nga laraw sa amahan. Ikaduha, nagpaila sa anak sa amahan at tubangan sa tanan. Ikatulo, nagkabig sa tanan alang sa pakigiusa kang Kristo. Busa pinaagi sa Espiritu, si Maria nahimong bag-ong iba ang bag-ong inahan sa mga buhi. Si Juan ang magbubunyag, mao ang ikaduhang persona, pinaagi kang kinsa ang Espiritu Santo, nag-andam sa pag-anhis sa manluluwas. Puno sa Espiritu Santo diha sa tuguangkan sa iyang inahan, si Juan gipadala nga mag-uuna sa Misaya, diha sa Espiritu o gahom ni Elias, aron pagtagana alang sa Ginoo og usa ka katawhan nga maayong pagkaandam. Lucas Kapitulo 1, versikulo 15, versikulo 17. Si Juan mo'y usa ka tingog sa kamingawan nga nagsinggit. Tulira ang agian sa Ginoo. Usa ka saksi nga nagsaksi sa kahayag aron ang tanan mutuo kaniya. Juan Kapitulo 1, versikulo 23 o versikulo 7. Si Juan mismo misugid, nakita ko ang Espiritu nga mikunsad ingog sa lampati gikan sa kapanganuran og mitugdon kaniya, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Juan Kapitulo 1, versikulo 31 hangtod 34, versikulo 29. Si San Lucas diha sa Ebanghelyo mipaila sa sinugdan sa katalingbanong pag-alagad ni Jesus sa iyang pagsulti. Si Jesus mipauli sa Galilea, ang Espiritu diha sa katalingbanong pag-alagad ni Kristo. Si San Juan diha sa Ebanghelyo mipaila sa sinugdan sa katalingbanong pag-alagad ni Jesus sa iyang pagsulti. Si Jesus mipauli sa Galilea diha sa gahom sa Espiritu. Lucas Kapitulo 4, versikulo 14. Didto siyang lungsod sa Nazaret, si Jesus mihanay sa tibok niyang programa sa pagkamisayas. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, kay iya akong gidihugan, iya akong gipadala aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus, kagawasan sa mga binihag, pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, paglingkawas sa mga binilanggo, o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo mohatag sa iyang kaluoy. Lucas Kapitulo 4, versikulo 18. Busa si Jesus misubo siyang katalimbanong pang-alagad diya sa gahom sa Espiritu, sumala sa gipanagna ni Propeta Elias bahin sa Mesiyas. Isaias Kapitulo 61, versikulo 1 hangtod 2. Ang paggahom ni Jesus sa Espiritu gisulat diha sa miaging duha ka manghitabo o gidason diha sa ikatulo. Una, diha sa iyang pagpabunyag kang Juan nga magbubunyag didto sa Jordan. Si Jesus gidihugan sa Espiritu
kinsa mitugdon kaniya sa dagway sa salampati. Lucas Kapitulo 3, versikulo 22. Ikaduha, human siyang bunyag, si Jesus puno sa Espiritu Santo, gidala sa Espiritu ngadto sa kamingawan. Sulod sa kapatan kaadlaw, din gibuntog niya ang mga pagsulay sa yawa, sa gahom sa Espiritu o diha kaniya. Lucas Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod 2, versikulo 14. Ikatulo, sa pagdason ining duha ka kasinatian, nausab ang panagway ni Jesus. Ang iyang mga sapot naputo sa puti nga makabungog. Usa ka panganod mitungha og milandong kanila, o gikan sa panganod nadungog ang tingog. Kini ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Marcos Kapitulo 9, versikulo 2 hangtod 3 og versikulo 7. Ang panganod giisip nga naghulugan sa presensya o sa Espiritu sa Ginoo. Busa sa Jesus, nailhan diha sa duha ka relasyon ngadto sa Dios nga nagtawag kaniyag pinanggang anak o ngadto sa Espiritu nga nag-usab sa iyang panagway. Ang saysay bahin sa bunyag, pagsulay didto sa kamingawan, ang pag-usab sa dagway, nagpakita nga si Jesus kanunay gayong nalambigit sa Espiritu nga naglamdag o nagahom sa iyang pag-alagad isip Mesiyas. Latas siyang katalimbanong pang-alagad, ang Diyos midihog kaniya sa Espiritu Santo og sa gahom. Misuroy siya nga naghimog mga maayong buhat og pagpangayo sa tanan nga gikuptan sa yawa og ang Diyos diha kaniya. Buhat Kapitulo 10, versikulo 38. Ang kinatumyan miabot diha sa pagpasakit, kamatayon og pagkabanhaw ni Kristo, naglig-on sa Espiritu diha siyang pag-agulo sa tanaman. Si Jesus miampo siyang amahan, dili ang akong pagbot kundi ang imo ang matuman. Lucas Kapitulo 22, versikulo 42. Gikan sa krus, si Jesus mitugyan siyang Espiritu. 1 Kapitulo 19, versikulo 30. 1 Kapitulo 7, versikulo 39. Kapitulo 20, versikulo 22. Apan ang gahom sa Espiritu labing makita diha sa pagkabanhaw. Si Jesus nahimong anak sa Dios diha sa gahom sumala sa Espiritu sa kabalaan, pinaagi siyang pagkabanhaw gikan sa mga minatay. Roma Kapitulo 1, versikulo 4. Gibayo sa tuo sa Dios ang nabanhawng Kristo, midawat pag-una sa gisaad nga Espiritu Santo gikan sa mahan, ug unya gibuhos dinhi kanato Espirituha. Buhat Kapitulo 2, versikulo 33. Si San Pablo nagsangyaw sa nabanhaw nga Kristo kinsa nahimong usa ka espiritu nga naghatag kinabuhi. 1 Corinto Kapitulo 15, versikulo 45. Iyang gihulagway ang Santisima Trinidad diha nga si Kristo ang anak nagbuhat uban sa espiritu aron pagtuman sa laraw sa kaluwasan sa Dios. Alang kang San Juan, dahil lamang kang Kristo nga nabanhaw nga ang espiritu gihatag og atong nadawat ang bag-ong kinabuhi sa grasya. Labihan kasud ang panagkuyog ni Kristo og sa espiritu nga makaiyong kita nga ang misyon gisaw-an sa anak og sa espiritu. Sa pagpadala sa mahan siyang pulong, iyang gipadala ang iyang ginhawa. Diha nahitabo ang panagduyog sa misyon din ang anak og espiritu managlahi apan dili managbulag. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios, apan ang espiritu mao ang tigbutyag kaniya. Ang kahibalo sa mga misteryo sa gingharian sa Dios, din si Kristo mao ang kahingpitan gihatag. Mateo Kapitulo 13, versikulo 11. Si Kristo ang naghatag sa purma og unod sa kaluwasan, samtang ang Espiritu nagpahigayon og nagpalambo nining bag-ong kinabuhia.